Wow! Gwapuha diri oy! Nature bay! Wow. Hala! Naa pa jud dako nga dagat bay! Karon pa jud ko kakita og ingon ani ba? May gani kay wala ko ni sulod karon. Nakalaag-laag ko diri Idaw be, mangita sa kog nindot nga view kay magligo-ligo ko karong dagat. 1 letter, 2 letter, 3 letter Indian, 4 letter, 5 letter, 6 letter Indian. La! Hadlo ka diri oy! Habog kaayo bay! Bakilid kaayo! Mahulog sigurong tao diri ba? Dili na siguro makabalik kay madritso naman anang tubig nga dagat. Gwapo siguro kaayo magligo-ligo dira abba. Daghan siguro kay nag-isda dira abba. Pero basig na ay piranha dira katong naa sa salida. Ni mahadlok jud ko ato bay. Paakon pa lang ko ato kay kusog bay daw kaayo to mamaak. Matanggal pa lang ni ako ang 10 little finger. Ni kalain mapungkol, mapangit-pangit na taoy. Muadto day ko dito sa may tubig bay. Magtamak-tamak ko. Diri day ko muagi bay. Kay umor gwapo kay ni diri aagian ba. La, na ay purok-purok bay. Wala ba kay mumo dira ano? Wala siguro oy. Maadto na ko sa tubig be. La, dakuha gyud ay sa dagat oy. Dagat gyud ni, o dako nga fishpan. Dagat gyud ni oy. Wala man gyud ingon ani nga fishpan. Dako ra pud kaayo ni. Gwapo diri magtambay-tambay bay unya dala kaon-kaon. Daghan man day kog balon bay. Waon ako akong balon be. Tagana gyud ay na akong balon oy. Palanggaag gyud ay na ako ni kuya oy. Pero wala ko ning sulod. Kaya maaglaag-laag raman ko. Tama pud kayo. Daghan kay ipabalon nila sa ako Gutom ba kay nang mulaag no nya ako ra isa. Kaon-kaon sa ako be. Ilawan din ako akong tsaki. Lamia, oy! Naalagi bata diha bay. Estudyante pa gyud. Daghanan yag makaon oy. Kinsa kaya na bay? Basig classmate na ko na. Pariha day mi wala lisulod. Daghanan yag baon oy. Kaon-kaon na siya bay. Gutom naman ko bay. Wala man ko'y baon. Ganiha ra bay ako diri. Wala jud ko'y kaon. Mapas mo na ko ani ba? Pwede ra man siguro ko mangayo niya. Pasindig mga hatag na siya sa ako Ulon daw na ako bi. Bahala na, gutom na kaayo. Lamia ana oy. Ay. Kustan! Agata? Naalagi ka dire. Gisunod-sunuran na ko nimo no. Ikaw may nagsunod-sunod nako. Ganihara ko dire oy. Ikaw palaaway biya kay ka sako Nagunsa man ka dire. Sudbod. Maligo ko dira sa dagat Sundog-sundog jud ka nako Ug dili ko mosulod, dili po ka mosulod. Nag-ibog ka nako no. Ew, kaluod. Ikaw na lampod. Ngano magsunod-sunod man jud ka nako be? Dili biya jud ko ganahan nimo. Di po ko ganahan nimo. Pero bitaw oy, mangay kong makaon nimo agad tabi. Mao di ay. Kaluoy, walay makaon. Isa lang gud ka buok Daghan bitaw kag makaon. Ug daghan, imo, di biya jud ko ganahan nimo. Pagpalit. Ulita gid nimo agata oy. Wala jud ka nagbago ba? Awa dire, imbis peaceful na kayo akong manchit. Naapa jud ka dire Dili lagi ti katagaan kustan. Tama ra man ni sakwan ni akong makaon. Basta gani ikaw, dili jud ko manghatag. Palaaway biya kay kasakong ano. Ulit. Maligid unta ka sa bakilid. Ikaw ray maligid. Nababaan jud nako, nadakdak. May gani wa ka naligid. Makabarusin jud ko nimo. Baga jud kay nang ni si kustan ba? Mangayo-ngayo, bisag kulang na kay nako ni ako mga makaon. Bisan pag maay masubraan dili jud ko manghatag kag dili makuganahan na ni kustan. Ulit pud baya kay nasayang makaon. Lagot jud kay na siya ba? Ulit kayo. Bitikan ti ka diri sa bakilid be.
Bigi jud karon, diretso ka ng dagat kaunong tagbuaya. Maghimo na kong litag be. Dili ko maghimong litag. Matamakan niya. Damag man gito siya ba? Ulit di ka ha. Tan, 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 tan. Agay! Kinsa may nagbutag litag? Naligid na inoon ko! Sa una na ako di pagbangon. Hala, naganap ko kaligid! Ah! May gani, wala ko na dito sa dagat. Kanon, unta kong pirana. Sakitan ako, Tiloy. Lagot yung gayo to, nag-imo og litag dira, aba. May gani, kay wala ko na dito sa dagat. Bangon ako, Be, kay basig na ay makakita na ko nga tao. Ulaw kaayo. Da, ligid lagi. Ulit man. Sakita, yun, oy. Hala, naay barko, bay. Sirtihan ako karon uy. Sakay-sakay jud ko ron sa barko sa dagat. Sakay na ko, Bi. Induta sakyan aning barko-barko uy. Unya magsuot-suot din ko aning life jacket. Aron dili ko malumot og mahulog ko sa dagat. Isuot na ko na, bes. Sirtihan gid na ako uy. Kinaa jud pa kapin life jacket, bay. Wala na, dili na ko malumos. Kay nakasuot naman kog life jacket. Mo nang bahalag na ligid ko sa bakilid basta makasakay-sakay kog barko.